Aka do. Lah tulog na ba? Cancel lang sa ta. Cancel lang sa. I'm sleepy. Dol, trabaho ta dol. Ano bang dapat mo da? Okay. Pagdol, klaro. Spot, yaw, wala spot. Man ka nagpa-print dito ta ka sa GMG Prints and Copy. Ay, asa wala dapat. Ngit mo na. Saan na sa Biping Valley asan? Ay, saan na ba? Kailang anniversary. Butang yung flowers. Sama tol. Balikan na yung Tay mo. Tarungan ang kamera dia. Sigla mo tarunggal lagi. Di man. Di siya makampungan? Dili. Naignan na natin na sila di ako nga sa ta. Wala. Kay stop pang kayo kanina kay. Boss. Yo, nata karon sa Bali nga sag. Bali nga sag. Wala ta sa Bali, Indonesia. Nata sa Bali Sangag. Makikoy. Idera. Tampay na ta. Ito, lagi rin. Ha? Get to the top, DJ Mix. Some of the night warning. HTL, patay. Binasa. Dol, yung picture dol. Dol. Wala na dito. Hindi ko ba? Amat sila. Oo. Another one. 1, 2, 3. Thank you kayo, sir. Salam. Bon fiesta. Salam po. Pon. Salamat kayo. Bye-bye. Salamat naman. Sama ka. Guys, sama ka guys. Ha? Ikaw na yan. Kuya, ikaw na kuya.
Amo ulit.